Kahit makalastig sila, mainit. Good. Putumaya, Rasmingo, Sikwati, Dilisyo. Salmiya. Sugar gamay. Bisag na tayo taas ng sugar. Sugar gamay ilaing liya. Laing sikwati gitsyo kuwi. Asukar. Hindi nga mukil ang sikwati. Shout out sa Laura's Kainitan. Ang atong tablihan ni supplier ni si Mag-Australia Lanoy. Hindi pa lang. Order mag-tablihan ha. Si Mayor. Toto si Sushi. Chicken cadet. Chicken class cadet.